recognize that following Jesus is greater than every other responsibility. Ang pagsunod sa Ginoo kalakip kini siya og bugat na responsibilidad, bugat pa sa bisan unsa nga responsibilidad nga imuhang gihuptan karon igsuon. Ha? Aduna ni bugat na responsibilidad. Dili pwede nga moingon ka nga mo commit ka pero irresponsible ka. Dili pwede nga moadto ka sa kadapit unya i-abandon nimo. May usa ka samtang didto ko sa Kit Williams niaging Sabado ba to? Thursday. Si Pastor Unin nag-share siya about sa iyahang manghod nga nagpastor. So, naminaw lang ko. According sa iyaha, asang ako ang manghod, dili gyud sa pastor. Maantigo siyang muwali, mutudlo apan dili sa pastor. Ano man? Sa diha nga nagpatapot siya dito sa Kaputian Southern Baptist. Nahimo siyang associate dito Nag-open sila ministry sa layo-layo nga bahin diya sa Samar. Gipadala siya dito ingon nga extension pastor. Nahimo sang pastor dito That's why nag-start ang iyang pagpamastor. Pag human, pila ka mga bulan, gibiyaan. Nibalik siya sa mother church niya o nag-associate og balik. Gipadala siya sa laing simbahan. Nagkagubot ang simbahan og na himong daghang ng layas. Balik sa iyang mother church. Gipadala sa laing simbahan usab. Pagyapon sa magdugay kay nagkagubot ang iyang gipasturan. Gi-approach siya sa iyang magulang, si Pastor Onen og ingnan siya. Tan bayit pangan ato niya. Ingon niya. Sultihan ta ka sa tinuod. Dili ka pastor. Kay kung pastor ka, mulahutay ka og dili nimo biyaan ang buluhaton, og dili magkagubot ang buluhaton. So kay diha naman kanibalik sa mother church. Ayaw na paghimo og ayaw na pag-associate dira ayaw na paghimo og officer dira kundi maglingkod ka lang diha maminaw og mo participate. Ayaw na pag-apil-apil sa mga leadership na mga buluhaton kay magkagubot ang simbahan. Maningon niya siyang mangod. Talakto do pagkastorya. Nganuman, kung musanong ka sa Ginoo, nisanong ka nga duna kay responsibilidad. Dili pwedeng mulakaw ka o nya bubiha ka. Dili pwedeng moingon ka, "Oh Lord, buhaton ako ni." Pero unyag pag-abot sa unos, biyaan nimo ang buluhaton. Ha? Kadungog lang kag istorya, mutalikod ka na, mo palayo ka na, di ka na mangalagad. Ha? Napit-o si mong kinabuhi, kami ingon ka nga, tiwa mo ko'y kwarta ni, di na ko mo master ani, mo layas na ko ni ini. Igsuon, ang pag-alagad o ang pagsunod sa Ginoo nagalakip kini og responsibilidad. Ha? Makita kung gitawag bisug ka sa Ginoo or tawag-tawag lang. Sa diha nga nagistorya mi ni pastor. Katong kisa pa ni nga pastor ning abogado si tutudlo sa inyo Dili. Tikuwang puday ka si So ingon siya sa kuha. Ingon siya, "Dong, kay niskwela man ka diri gitawag ba jud ka sa Ginoo? Unsa ang mga timailhan nga gitawag ka sa Ginoo?" Kay basin, kay ingon niya, daghan ang mianhi sa Bible school sa regular man o sa irregular nga pagtuon nga wala gyud gitawag sa Ginoo. Basin ni anhi sa simba sa school kay basin nagtuo siyang gitawag siya sa Ginoo, pero basin gitawag ra siya sa iyang amigo. Kana bitong mato kag seminary kay gisampit lang ka to imong amigo nimo nga tarabay at sa seminary mag-enroll ta or gisangpit ka sa imuhang ginikanan. Dili ang Ginoo nagtawag nimo, kundi dili ang ginikanan nimo. Gipadala ka dito sa seminary kay basig sungayan ka. Ingon ang imuhang ginikanan nga may pag dito ka sa seminary mag-eskwela ka dito para maputol ng sungay nimo. Diba? Mga paggawas niya, sungayan lang yapon. Eh dili man gyud siya tinawag sa Ginoo. Mga nga kung gitawag ka sa Ginoo, maghunahuna ka sa responsibilidad nimo. Tagaan gyud nimo gimbug aton ang responsibilidad.
mas labaw sa bisan unsa nga responsibilidad. Jesus is also telling us the commitment we have made to follow Him is greater than any other commitment, so stop making excuses. Ang pagsunod sa Ginoo mas labaw pa sa bisan unsa nga commitment nga imong gihimo. So stop making excuses. Tanawan ning tao, ikaduhang tao. Sige ngon diri. In verse 59, ngadto sa laing tao mingon siya, sunod ka nako. Apan mingon siya, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adtog paglubong sa akong amahan. Apan si Jesus mingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maoy maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan ikaw lakaw ug isangyaw ang gingharian sa Dios. Kung atong una-unaon, may punto man ang mao nga tao. May punto siya. Nga mauli siya siyang balay kay para ilubong ang ilang amahan nga namatay. Pero unsay nakita ni Jesus Christ? Ingon niya, unsay gisulti niya, ingon niya, pasagdi ang minatay nga maglubong sa iyang minatay. Murag insulto siya kung atong una-unaon. Pero simple lang ang reason. Kung buot kang musunod sa Ginoo, ayaw na paghatag og excuse. Gilimitahan ba niya si Jesus Christ? Nasayon si Jesus Christ na may problema itong tawhana. Kung nisanong lang ito siya, o walang to siya may alibay, o mingon siya, sige Lord, musunod ko nimo. Siguro si Jesus, mingon siya nga, nabalitaan ako, namatay imong amahan. At total dito, kuyog ka, ubanan ka namo, padulong sa imong amahan. Pwede siyang may tabo ngayon, anak. Pero sa diha nga pag-approach ni Jesus sa iya, ikaw, kuyog na ako. Ingon niya, mulis ako sa kong balay, Lord, kay lubong sa nako kong amahan nga namatay. Kung wala lang unta siya mo reason out, siguro ni kuyog pa tong si Jesus o mga disipulo ni Jesus Christ ditong balaya atong tawhana. Muni ang kasagaran atong hinungdan nga nung dita kaalagad sa Ginoo sakto o dita makatuman sa tawag sa Ginoo sa atoa is tungod kay mo reason out dayon ta. Wa ganit ta nakasanong pero nag-reason out na ta. Pag-ingon nga, ikaw, alagad ka na ako. Sunod ka na ako. Lord, ka nang, napaman ko'y bisyo, Lord. Ang simbahan, sabihin ninyo, dili na balay para sa mga maayong tao. Ano man? Kaya kung maayong tao ka, wala ka dari. Kana bitong the pride of life. Ay mga tao, dili, mga alagad sa Ginoo, kay nagtuo sila, maayos silang tao. Di ko musimba kay maayong tao man ko. Kaya ilang una-una, pag maadto kag simbahan, makasasala ka. So ang balay sa Ginoo, dili balay sa mga matarong, kundi balay sa mga dautan. O diri sa balay sa Ginoo, ipakamatarong ka sa Ginoo. Manang mingon ka nga, di ko mo simba kay mayong tao ko. Pasabot anang yang una-una, ang simbahan para sa mga daotang tao. Sakto man. Pero dili bot pasabot. Mao nang dili bot pasabot nga mang-invite ka o mga amigo nimo katurang mga amigo o katong mga maayong tao. Imbitaha to bisag kriminal. Kaya ang simbahan para nila, kay dire bakuhon sila sa Ginoo, tudluan sila sa kinabuhi na makasunod sa Ginoo. Ha? Isa ingon ni Jesus Christ, wala ko mianhi alang sa mga matarong, kundi alang sa mga makasasala. Mao na kumusunod kita sa Ginoo. Sanong ta, dili ta mo reason out dayon nga, bata pa man ko Lord. Napamang ko'y gipa-eskwela Lord. Kanang gagmay pa man akong mga bata Lord. Sunod na siguro, ug madagko na sila. Anong mo reason out dayon ka? Ang gusto madungog sa Ginoo sa imo yes, diretso, dili kay daghan pa kag alibay. Kung mosunod ka sa Ginoo, sunod, dili kay mingon pa ka nga, daghan pa kag mga rason, ngano dili ka kasunod. Hinga ka nga, busunod ko nimo Lord, pero niya na siguro, madato ko, ano sa? Nagdi ka pa datuon, hindi, yung kakaalagad sa Ginoo. Sanong daan, kay nakita ang Ginoo, unsa ang imong gikinahanglan. Unsa ang babag nimo nakita na sa Ginoo. Sa diha nga gipadala ko diri ani sanong ko, wala ko ni reason out, ingon ko nga matay kanang pagingon kay Pastor Pulo kay Ate Cynthia matay. So, kung panginabuhi dito, nga, gamay man tong simbahan sa tipong ko, muntoy kwarta. Mabuhi baka ako dito, wala ko mo reason out, ana. Basta kay ningon ako, sige.
Ato ko. Dabato na ako. Walay daghan na reason na, asam ko manarbaho, asam ko kwarta para mabuhi ko. Manadaghan ko mga ginatrabahuan nga para lang makasustinir ko sa ako ang pagpadayon sa pagpamuhat sa buluhaton diriya. Kaya nasayod ko nga ang pagdawat sa buluhaton mao ang pagsunod sa dako kaayo nga responsibilidad.